Upat na simana sa Pasko sa pagkabanhaw. Diha sa mga pagbasa karon atong madungog ang pulong nga magahatag sa tinuod na espiritu o kinabuhi. Uban nining kasaulugan at atong masaksihan ang pag-instalar sa atong bagong administrador dinhi sa atong parokya. Ang gipilit ug gisaligan aron moban umugiya kanato sa dalan padulong sa gingarian sa Dios. Diha sa kasing-kasing nga puno sa kalipay ug pag-ampo, atong ihalad kining santos nga misa nga unta lig-unon sa Dios ang atong panagkapok karon ug gamos mobatik kita nga usa ka dakong banay sa Dios. Palihog manindog ang atong awiton ang awit sa pagsugod.
Pangalan sa Mahal, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Alausab kanimo. Mga igsuon na rumaandam kita nga magasaulog dining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako Sa Dios na magagaw ni sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, kay nagalapas ako daguyama sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong dakong sala. Busa nga amoy ako kang Santa Maria kung nangaiulan, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo kung lampo sa Ginoo nga atong Dios. taluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
maampo kita. O Ginoong Dios, ang tibuok kalibutan, imuha. Gitawag mo kami sa pag-alagad kanimo, pinaagi sa pag-atiman sa mga hatag nga naglibot ka namo. Itugot ng paligingnan ni San Isidro Labrador, magadasig ka namo sa pagpakig-ambit sa among makaon, uban sa mga gigutom, ug sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawhan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa liturhiya sa pulo. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtigom ang mga usa ka gatos ug kawhaan ka magtotoo, mitindog si Pedro ug miingon, mga igsuon, kinahanglan matuman ang bahin sa kasulatan, diin ang Espiritu Santo, pinaagi kang David, mitagna may tungod kang Judas, ang mitutol sa mga tawo nga nagdakop kang Hesus. Si Judas usa ka sakop kanhi sa atong pundok, kay napili man siya aron mahiapil sa atong baluhaton. Kay nasulat sa basahon sa mga salmo, maawaaw unta ang iyang puloy-anan, ug wala na'y magpuyo niini. Ug nasulat usab, aduna ang tay mupuli kaniya sa iyang katungdanan. Busa, kinahanglan moapil ka nato ang usa ka tawo aron mosaksi sa pagkabanhaw sa Ginoong Hesus. O kinahanglan nga usa siya sa atong pundok sulod sa panahon nga ang Ginoong Hesus nakiguban pa kanato. Sukad sa panahon sa pagpamunyag ni Juan, hangtod sa adlaw nga si Hesus gibayaw ngadto sa langit. Busa misugyot sila ug duha ka tawo, si Jose nga ginganlan Barsabas, ginganlan usab siya Justo, ug si Matias. Unya nagampo sila, Ginoo, nasayod ka sa kasing-kasing sa tanang tawo. Busa itudlo ka namo, Ginoo, kung kinsa nining duha ang imong gipili nga mopuli kang Judas sa pagkaapostol sa iyang gibiyaan aron pag-adto sa dapit nga angay kaniya. Humani ini nagripa sila kung kinsay mahipuli ug si Matias mao ang napili. Ug gidugang siya sa pundok sa napulong usa ka apostoles. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Bakya ang dunya kung di ka nalilipot. Hindi ako mamatay kundi mabuhay. Isang lang po iyang himaya. Ang atong Ginoo, ang bato sa kanto, siya ang bato, isa'y buhay sa matutupon. Kahibulungan sa atong mga mata. Iyang buhay pagdadaigon. Hiniadlam nagihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglibay. Palihog sa pagpinto. Ang Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga
Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala lamang magtuo kanako, kundili kaniya usab nga nagpadala kanako. Mianhi ako nga kahayag sa kalibutan, aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe ug dili magtuman niini, dili ko hukman. Mianhi ako dili aron pagsilot sa kalibutan, kundili aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong magsalikway kanako, ug dili muluwat sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini, kay wala man ako magsulti sa akong kaugalingong kabubuton, kundili ang Amahan nga nagpadala kanako mao'y nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Ug nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang ipasulti kanako sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Palihog maglingkod. Ang Ginoo nagsad kanato nga kita iya gayon nga mamahon ug panalipdan sa kanunay. Kini iyang gituman diya sa pagpadala kanato ug magbalantay nga mahimong kurang paroko sa atong parokya. Karon atong saksihan ang rito sa pag-instalar kaniya. Karon ang Chancellor sa Archdiocese of Ozamis muhimo sa pagbasa sa sulat pagtudlo sa kurang paroko sa atong parokya. Archdiocese of Ozamis, Archdiocesan Chancery, Barangay Katanban, Ozamis City, Misamis Occidental, Philippines. Appointment. I hereby appoint the Reverend Father Celestino Palma as Parish Priest of San Isidro Labrador Parish, Tudela, Misamis Occidental, by virtue of Canon 524, and I commit to him the full care of souls in that parish, with all the faculties, duties, obligations, rights, and privileges of a parish priest in accordance with the Code of Canon Law, Acta et Decreta of the Second Plenary Council of the Philippines, the diocesan statutes, and approved customs of the Archdiocese of Ozamis. I also appoint the Reverend Father Celestino Palma as the School Director of San Isidro Academy of Tudela Incorporated and Spiritual Director of the Knights of Columbus. This appointment, which shall commence on the 14th day of May 2025, is valid until revoked by me or by my successor. Signed at the Chancery Office of Ozamis on the 13th day of May 2025 by the Most Reverend Martin Estumoa Tiri, the Archbishop of Ozamis, and yours truly, Reverend Father Jason Danagigan, the Chancellor. Mga minahal namong kaigsuonan, tungod kay nasayod kami sa inyong pastoral nga panginahanglan, kami masaligon sa katakos ni Reverendo Padre Celestino Palma sa katungdanan sa pagpangulo
nining katilingban. Ako karon siyang itugyan kaninyo, isipin yung bagong kura paroko dinhi sa Tudela, Misamis Occidental. Mga igsoon, ipadayag nato ang pagmangatong pagdawat kang Reverend Father Celestino Palma, isip kura paroko sa atong parokya, pinagin sa atong pagpaksa. Karon atong isunod ang humiliya sa atong talahurong arsobispo. Sa ato nga mga kaparian nga niya karon dinhi ipanguluhan atong Chancellor Economos o Rector Shrine sa Kuta, Father Jason Panagiton, sa bago nga na-install nga kura paroko dinhi sa atong parokya ni San Isidro Labrador ang magbabaol, Father Celestino Dodong Palma. Ako sa ngayong pagtahod sa ato nga Mayor-elect, si Mayor Chacha Estanio, o sa tanan nga mga elected officials nga niya karon dinhi, mga extraordinary ministers o Holy Communion natong tanan, mayong buntag, advance happy fiesta o atong pakpakan ng Ginoo o atong patron sa Isidro Labrador. Atong gihimo ang installation aron ato gayon nga mapakita nga ato nga gidawat sa pulo sa kalipay ang atong bag-o nga kura paroko. Ang ato nga pagtuo gasaysay kanato nga pinaagi sa pag-install o paghatag sa maong opisina. Ang grasya sa Dios moabot nganha sa maong nga pari nga gisangunan sa maong katungdanan. Mao nga mihimo kita sa installation. Ato kini giampo usab nga unta ang atong pari panalanginan o bendisyonan o agakon kanunay sa Ginoo aron ang iyang mga gimbuhaton gaan tungod kay kamo anaa man usab aron mutambayayon kanina. Andam ba kamo nga mutabang o musuporta sa inyong bagong padlikura? Amuro mag-rehearsal, gusto ko dito. Nalipay ako kay mauman kini ang inyong response. Salamat. Unya, ang plano ra ba ni Father Dodong Palma, sanglit, gubaon naman kuno, ang rektory, ang kumbento, magbuhat kuno siya ang bagong rektory, bagong kumbento. Hinaot nga inyong tambayungan, kay pirmi gina na kong isulti, nga ang kaanindot sa simbahan o sa ato nga kumbento usa kini kapagpakita og hulagway kung unsa ang pagsuporta o pagtambayayungay sa ato ng mga parokyano. Kung ang ato nga kumbento o rektory gubaon, dili pod maayo ang relasyon sa mga parokyano. Kung ang atong simbahan buslot o gasang kiig, nagpakita usab kini na walay maayong relasyon ang katawhan nga mao ang mga lumulupyo sa mao nga parokya. Mao nga hinaot nga matuman ang plano o hinaot nga kamo mutambayayong. Abisag ko gali mahuman sulod sa ulong katuig, siyaro human sa 20 katuig dili kini mahuman. Mori kita sa ato nga patron, nakbitsaysay lang. Ang atong patron anak sa kabus nga bandi. Kini nagpakita ng pagkasantos dili alang lamang sa mga adunahan. Nga kitang tanan gitawag nga mamahimong santos. Ug ngano man unsa may hiyas ni San Isidro ngano nga siya nahimong santos. Una sa tanan gidisiplina gid niya ang iyang kinabuhi. Naagid ang gitawag o kining moral discipline atong inungduman nga si San Isidro doon ni siya asawa na si Maria de Cabeza Santa pod. Unya nahitabo nga ilang anak namatay ug sila nakasabot
nga magpuyo sila sama sa madre ug pari. Wala sila paghilabtanay sa usag-usa. Nindot kayo nino? Kay ato biyang mahinungduman nga ang bagong Santo Papa, si Papa Leo XIV, gikan diya sa Amerika. O kita sayon unsa ang immoralidad nga mikuyanap sa mao nga nasod. Anaa ang kusog nga aborasyon, anaa ang kusog nga same-sex marriage, anaa ang mga uban pa nga wala na'y pagrespeto sa kabililgon o sa kabalaan sa kaminyoon. Ang ato nga bag-ong Santo Papa gibutang sa ato nga Ginoo, pinaagi sa Espiritu Santo aron ang hiyas ni San Isidro Labrador mobalik ug mokuyanap labi na gayon di na sa mga bag-o nga pagminyo, mga batan-on, mga bag-urong magminyo gud kay magminyo kini karong adlaw. Unya human sa 8 ka bulan o 7 ka bulan magbuwag may paywa magminyo kay giusik-usikan lang ang kabalaan sa sakramento. Ya ako kung makasal ko, unya ako mahibaw-an nga ang akong gikasal magbulag, mag-uol ko moadto ko sa Ginoo, nasayo ko ngano ako ning gikasal. Mao na nga ang atong Santo Papa karon gihatag kanato sa Ginoo aron iyang paningkamutan nga mabag-o ang ato nga simbahan, mahatagan sa moralidad nga atong gikinahanglan. Usa po di ay kaimportante nga hiyas ni San Isidro Labrador mao na siya maampuon. Si San Isidro Labrador dili tingali sama nako kay usahay maglisod jud og pag-ampo. Pero si San Isidro Labrador kada adlaw walay puas nga mosulod sa simbahan mag-ampo og mga muyo. Siya ehemplo natong tanan labi na gayon sa mga mama ug papa. Kamong mga mama ug papa, kamo ang gitawag og first teachers of faith sa inyong mga anak. Dito ko sa Luok Plaridel. Unya daghan kaayo ang mga batan-on diya sa kong atubangan ug akong gipangutana. Inyo bang nakita ang inyong mamang papa nga gaampo? Duha ka batan-on naglingo-lingo ug ako ningon kaluoy pud nga wala man gyud makahatag og ehemplo ang mga ginikanan. You are the first teachers of faith to your children. That is why you have to really give example to them. Tagaig yun og maayo nga ehemplo, example ang inyong mga anak. Gabi dito mi sa Tanggong, doon na gamay nga panagsalo, panagpundok sa mga kaparian. Mga alas 7:30, mingon ko nga mulakaw na ko. Kaya dunay mingon ako, mulakaw ka, Bishop, kay mutanaw juga kini batang Quiapo. Akong giingnan nga kung dunay panahon mutanaw ko, pero duna pa ko'y pamalandong, duna pa may taping sa pamalandong nga akong isipya karong buntagan alas 6 sa buntag. Muna nga mipauli ko sayo na human ang among pamalandong 8:45. Miabot na po ang lain nga pundok, mga 4 ka buok nga gigan sa Zamboanga. Ebot matig istorya nako. Paita, gabi na, pero naagi hapon. Pero mialagad gyapon ako. Ang punto nako mao nga kada usa nato dunay responsibilidad. Labi na gayud ang mga ginikanan. Ang inyong yun na responsibilidad mao ang pagtisok sa liso, sa pagtuo dinha sa inyong mga anak. Ayaw yun ninyo ihikaw. Ayaw kamo inibitaw na pagtinapulan nga muhatag og ehemplo kay ang tao nga responsable panananginan gayon
sa Ginoo. Mga igsuon ko, duha ka hiyas ang ako nga isilsil o gipaambit karon. Una, nga ang atong patron ni puyo gayud sa gitawag o morality. Nga iya gayong giuli unsay maayo diha sa panimalay. Ikaduha, iya gyud nga gihatagan kitag ehemplo bahin sa pag-ampo. Hinaot na mao kini ang atong hinumduman, labi na kay magpiyesta ta, nga hinaot nga sa dili pa mangaon mag-ampo pud. Dili kay mangaon diretso lang ang baka gali mungaab nga murag nag-ampo kay siya nakakaon. Ultimo manok, inituhak sa manok, muhangad po na sa langit. Ang yating pangutana mao, Ginoo, salamat. Pero nga naman, nga di man ko mangihi, nga unta, miinom man ako og tubig. Kami dyan, ako, ayaw og tuwa na. Ang punto na ko mao gayon, nga bisan og mga animal, muhatag yun og panalangin, mupasalamat sa Ginoo. Kita usab, mupasalamat kita sa Ginoo. Unya, atong paningkamutan, nga dili ta manira sa atong panimalay kung kita adunay bangaw nga iandam. Labaw sa tanan, ayaw gahia ang inyong sudan. Kung inyong ipakaon, humuka, unya ayaw parata. Kay kung inyo kanang gahion o paraton, dili yun na mahurot. Pero kung ang inyong giandam mahurot, nagpasabot ka na, nga daghan kamong amigo o amiga, unya kamo maayo nga tao. Pero katong mag-andam og piyesta, unya walay mamangaw, pamalandungo yun na, kay dautan ka yun o kinaiya. Natong tanan, advance sa piyesta, atong pagpaka ng Ginoo o ng atong patron, San Isidro Labrador. Nini, hindi yun na, ihatag karon ang Yahweh, ngadto sa natudlong kura paroko, kini nagsimbolo sa pagtugyan ngadto kaniya sa kaapuhan sa pagdumala, ug magpabiling lamang kita nga manglingkod. Ito na doon. Padidudong Palma, dawata kining Yahweh sa simbahan sa parokya ni San Isidro Labrador. Tako sa pag-alaga dining katawhan sa Dios aron imo gayud mahatagan sa imong gugma ang mong parokya. Hinumdumi, padayon sa imong pagkamaigugmaon nga amahan, sa pagkamaagot nga magbalantay, sa pagkaigmat nga magtutudlo sa imong katawhan, aron imo silang madala ngadto kang Kristo nga maoy maglig-on kanimo sa tanang nimong pagabuhaton.
Nagatuo ka po sa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagala kami sa kabunya ang sa pasalihan sa masa. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga binata ug sila nabuhi sa mga abot pagkagalitan ng mga ama. Uban sa bugos nga pagtuo ito sa tanan nga naa sa pulong sa Dios, gisulat ang gipasa sa tradisyon ng itudlo sa simbahan. Diya sa sulit na nga paghukom o diya sa ordinaryo nga magisteryo, isip bala ang pagpadayag ug tawag sa pagtuo. Bugos sab na kung dawaton ug tipigan ang matag usa sa tanang itudlo sa simbahan, may tungod sa pagtuo ug sa moralidad. Dugang panin uban sa relihiyoso kapagtugyan sa kabuton ug unahuna. Ako mutuman kayo sa gipanudlo sa Santo Papa ug sa gibahayag sa kumpungan sa mga obispo diya sa ilang paggamit sa ilang katungdanan sa pagpanudlo bisan kung dili nila tumong ang pagpadayag ug mga dugmo. Maglingkod kitang tanan. Ang pura paroko magbago sa iyang panaan ngadto sa Dios diya sa iyang pagpangalagad sa simbahan. Hiniusa sa pagpangalagad sa arsobispo ang magbalantay sa tibuok arkidiocese. Hinigugmang igsoon at ubangan sa katawhan nga gitugyan sa imong pag-amuma, giawhag ko ikaw nga imong pagabag-uhon ang mga panaad nga imong gihimo panahon sa imong ordinasyon sa pagkapari. Musaad ka ba uban sa paggiya sa Espiritu Santo nga imong pagatumanon sa walay pagkapakyas ang imong katungdanan isip matinud-anong kaabag sa obispo sa pag-amuma sa katawhan sa Dios? Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga diha sa paghimaya sa Dios ug alang sa pagbalaan sa Kristohanong katawhan imong saulugon ang mga misteryo ni Kristo sa matinud-anon ug makanunayong paagi sumala sa tradisyon sa simbahan? Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga imong isangyaw ang ebanghelyo ug sa pagtudlo sa katolikong pagtuo imong tumanon ang ministeryo sa pulong sa Dios sa paaging angayan ug makinaadmanon? Oo, musaad ako. Musaad ka ba nga hugot nga imong ihiusa ang imong kabubuton ngadto kang Kristo ang labang pari nga mihalad siyang kaugalingon ngadto sa amahan isiputling sakripisyo ug nga uban kang Kristo imong ihalad ang imong kaugalingon ngadto sa Dios alang sa kaluwasan sa imong mga kaigsuonan? Oo, musaad ako. Musaad ka ba sa pagsunod o pagtahod ka nako o sa akong mga sumusunod? Oo, musaad ako. Hinaot ng Dios na misugod nining mga maayong buhat diha kanimo muhatod nining tanan ngadto sa katumanan. Karon ang bagong napili nga kura paroko dinhi sa parokya muhimo sa iyang kaugalingong pag-ampo ug panaan. Ginoong Jesucristo, wala katapusan ng labang pari o maayong magbalantay. Gitawag mo ako, bisan ako, dili angayan. Or mag-alagad isip akong padikura sa San Isidro Labrador, Tudela, Misamis, Occidental. Uban sa kinawisanon o akong paglao, gihatag ko karon ang akong kagalingon kanimo o ipasiguli ang akong uo ng balaang tao. Musaad ako, mabuadto ako sa mga kabukiran sa malayong dapit nining parokya adto sa malugar di na mga tao nabati ng gibiyaan o nakalimtan di na mga kasing-kasing samaran ug ang pagtuo hapit mawala. Ayaw tuguti nga magpabilin ako sa kahimtang nga sayon o pamilya kundi ipadala ako ngadto sa mga kadiliban din anaakan ihatag ka nako ang kaisog sa pagduol sa mga kabos mga nangaluy o mga nahilayo sa imong simbahan. Ipalayag ko kanila dili ang paghukom kundi ang kaluoy o ang kamatuoran sa imong ebanghelyo. Musaad ako nga magwali sa imong pulong nga may kalinaw o kaisog uban sa kainit o kalayo o magsangyaw sa paginulsol o kaluwasan nga puno sa gugma o kamatuoran. Ayaw itugon nga kapuyon ako sa pagtawag sa imong katawhan ngadto sa pagkabalaan o sa
padumdum kanila nga doon ra ang imong giharian. Musahan ako ang magpadayon sa pag-celebrar sa mga sakramento nga may dakong pagkahon, ilabi na gayot ang malaang Eucharistia, kamao ang tinubdan o padulungan sa among kinabuhi isip magtuto. Ang matag misa nga kung ihalad o sa kabuhat sa gugma para kanimo o para sa parokya. Dili lang kini ritual apan o sa kabuhing halad kapuno sa pagpasalamat. Himuwa ang altar mahimong dapit din ang akong pagkabalik, maligon matag adlaw. Ug diin ang imong katawhan makasinati sa pan nga naghatag sa kinabuhi. Sa kumpisanan, himuwa ang gamay o maluk nga kasangkapan sa imong kaluoy, sa bunyag o kumpirma, mahimong malipayong saksi sa bagong kinabuhi. Sa kasal o sa pagdihog, mahimong malumog o mabinagaon nga saksi sa imong grasya. O sa matag sakramento, ipahiluna nga mawala ako aron ikaw lamang ang makita o pagadaigay. Espiritu, giyahin ang akong kasing-kasing, mga pulong o tanang ministeryo. Tuloy ako sa pagserbisyo, dili tungod sa obligasyon, dili tungod sa gugma. Hatagi ko sa pasensya, sa paghulat, sa malungtaron nga buhat sa grasya, ug sa paglahuday, sa paglakaw uban sa imong katawhan sa tanang panahon. Among inahan sa langit, nag-isampit na mga misa-misnon nga birhen sa kota. Ripdi ako nga imong anak. Tuloy ako sa pagpamati, pagsalig, ug sa paghalad sa tangbahin sa akong ginabuhi alang kang Hesus ug sa iyang katawhan. Ginoo, imo ang tanan nga naa kanako. Dawata ang akong tingog, akong makamot, ang akong kasing-kasing, ang akong kinabuhi. Himo akong pare, masumala sa imong kasing-kasing, matinudanon hangtod sa katapusan, ug mabungahon sa imong pag-alagad. Amen. I, Father Celestino Alma, in assuming the office of Parish Priest and School Director, promise that in my words and in my actions, I shall always preserve communion with the Catholic Church. With great care and fidelity, I shall carry all the duties incumbent on me toward the Church, both universal and particular. It is according to the provisions of the law. I have been called to exercise my service in fulfilling the charge entrusted to me in the name of the Church. I shall hold fast to the deposit of faith in its entirety. I shall faithfully hand it on and explain it, and I shall avoid by any teachings contrary to it. I shall follow and foster the common discipline of the entire Church, and I shall maintain the observance of all ecclesiastical laws, especially those contained in the Code of Canon Law. With Christian obedience, I shall follow what the bishops, as authentic doctors and teachers of the faith, declare what they, as those who govern the Church, establish. I shall also faithfully assist the diocesan bishops so that the apostolic activity exercised in the name and by mandate of the Church may be carried out in communion with the Church. So help me God and God's holy gospel. Karon atong pakita ang pagdawat sa atong bagong kura paruko pinagi sa atong pagpakpak. Palihog manindog ang tanan. Magampo kita alang sa tumay hugmaong amahan nga mao ang tinubdan sa mga grasya ug panalangin. Sa matag pangamuyo ang atong tubag atong awiton. Ginoo, among giampo ang among bagong Santo Papa Leo 14
ug ang among mahal nga Arsobispo Martin Sarmiento Humuad D.D. sa tanang mga obispo, pari o relihiyoso nga magpadayon sa pagdala sa imong sugo sa gugma ngadto sa tanang katawhan. Naot nga pinaagi sa ilang pagmatuod, daghang kalag ang madani sa kamatuoran ug pagkayuusa diha sa Kristohanong kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan nga langit nun, hatagi ang among nangulo sa gobyerno sa kaalam ug integridad nga ilang gikinahanglan sa pagpangulo, hinaot nga ang ilang ipatuman ang hustisya, kalinaw ug kaayuhan alang sa tanan. Ilabi na karon nga bag-o pa lang gayud kami naghimo sa nasudnong piniliay. Hinaot nga ang tanang resulta niini mahimong malinawon, matinud-anon ug magdala kanamo og dakong paglaom. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, tabangi kami nga ang mga laiko nga mabuhi sa imong sugo sa paghigugma sa among panimalay, trabaho o komunidad. Himuha kaming tinubdan sa imong pagkamaayo nga walay pagpili, walay pagdumot o puno sa kaluoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalipdi ang among katilingban, gikan sa kadautan, kasamok, ug pagkabahin-bahin. Hinaot nga ang among pagtinabangay, pag-amuma sa usag-usa, ug pagserbisyo sa mga nanginahanglan, magapamatuod sa buhi mong presensya, taliwala kanamo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang mga nangamatay, makasulod na unta sila sa gingharian sa langit. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa hilom atong iampo ang atong tagsa-tagsa ka intensyon. Itugot Ginoo nga pinagi sa mong pagpangama sa ni San Isidro Labrador, among patron, makasunod unta kami sa iyang mga panig-ingnan sa pagpailog o pagkamapausanon aron kami magmamabungahon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod ang tanan.
magnindog ang tanan. Palihog manglingkod ang tanan. Palihog sa pagtindog.
Igsuon pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa bagday pagimaya siyang ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, dungga ang among mga pag-ampo sa pangama sa imong mga santos, ilabi na kang San Isidro Labrador. Bantayi kami aron mahimo untang takos sa pag-alagad sa imong altar. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matay. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diya sa katilingban sa mga santos, ug diya sa imong pagganti silang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong hatag. Imo kaming gihatagan og panig-ingnan diya sa ilang kinabuhi. Abyan diya silang pagpakiguban kanamo o panabang diya sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makapot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya. Pinagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos. Nagaawit kami sa pagdaig diya silang way huno nga pag-awit sa pag-ingon. Palihog magluhod ang tanan. Santos dirikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na
paghandong sa kamatayog pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Dinugdubi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo 14 among Papa, ni Martin among Arsobispo ug sa tanan nga mga ilaw tinahan. Hinamduman sa habang maigsuon nga namatay, malaungon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay di simong kaluoy. Dadaas ang tanan sa pagsudong sa kahayag simulang. Kaluy kami tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuntunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay si Dios, uban ni San Jose nga yangban, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, ang nagatuman sa imong kabuton gatas kaluigan, uban kanila, amoy kamudaygon, ug amoy ikaw nga himayaan, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amakan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog sa pagtindog. Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw og tan-awa ang among pagkamakasasala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita tang timaan sa panag-inig suunay. Palihog magluhod. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulakan ikaw nga gahinulsol sa imong mga sala. Ang ayalugandam ikaw nga mokalawat kaniya ning bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato lang sa kinabuhing dayon. Amen.
palihog sa pagtindog. Magampo kita. Makagagaho mo tunhay nga Dios, amahan sa tanang kahupayan o kalinaw. Itugot nga kaming imong banay nga nagkatigom sa pagsaulog sa kapistahan sa imong Santos San Isidro Labrador alang sa himaya sa imong ngalan ug mikalawat sa sakramento sa imong bugtong anak. Makadawat unta sa pasalig sa kaluwasan tunhay o sa panalangin nga among gikinahanglan. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa panabang ni San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, abangi kami sa pagbabago. Paligid kami natin sa mga panimbog pagsayaw. Ubabusan kami nagahang ilim. Pagprisiti sa mga kasundaluhan sa langit. Mapinaagi sa gahong sa Diyos. Ibayan sa impero sa Satanas. Ubay sa gawatan ng Espiritu. Ang naglibot-libot sa kalibutan. Para pagbukan sa mga kalang. Amen. Pagampo alas parabang sa atong patron San Isidro Labrador. Itugot o Ginoong Diyos na pinaagi sa pangama at pagampo ni San Isidro Labrador. Makasunod kami sa iyang panagingan, inga kinabuhi. Kaysa pagkamapalulugan, pagkamapabsanan, magapangaw kami sa tumang pagkamakanungayon. Kaysa mga nakanunan, bisan sa marosalay at hagit sa kinabuhi. Magahimo kami paghalag ng ilim, umabong ka na alam, mabot sa iyo, among gibigan o maayong bunga. Ikaw kinsa, nagapuyo ang hari, hangtod sa hangtulan. Amen. Mamingkod na. Ito ang pasalamatan o na ang Ginoo kay siya Diyon ang nagpahiluna atong tanan atong kita makiusa pagsaulog sa Santos Kamisa para sa atong patron o ang unang tuig nga dedikasyon sa ato ang simbahan o kami katulong ang kinini ang pag-install nako isip inyong pura paroko. Salamat usab ni Archbishop Martin Sarmito Muad na maoy gipahikayon sa atong Santos Kamisa. Salamat usab Bishop sa imong pagsalig. Ako imong iutang dinhi sa parokya sa Tudela. Ako usab mapasalamat sa kauban ng mga pari na uban sa itong kasaulugan. Una ka sa tapat ni Bishop, si Father Cody, ang Kura Paroko Rector sa Bañadero. Si Father Jerry Tautuan sa parokya ni San Miguel Arcangel. Si Father Juniper Roma, silingan nato sa parokya sa Sinagaban. Si Father Imang Pujutan sa parokya sa Bonifacio. Si Father Romel Rodinas sa parokya sa Jimenez. Si Father Ruben Lustre sa parokya sa San Lorenzo Robles. Si Father Pini Ruben sa parokya sa Labon. Si Father Fernando Aguilar Jr. sa parokya sa Calamba. Si Father Ray Perdia na sa Bishop's House. Si Father Mario Magkalam sa parokya sa Immaculada Concepcion sa Katedral. Si Father Jeffrey Oracion sa Katedral. Si Father Jason Panagiton, ato ang Economos, ato ang Borsar o naa sa Chancellor o Director sa Beren Sagotas Ryan. O kanyang tanan, daghang salamat o dugang pahipalo atong paminawang si Adelpa. May buntag sa tanan. Una at atong pasalamatan ang atong
nagpaluyo sa misa karon nga mao ang LGU nga panguluhan sa atong halangdong mayor Samuel Paruhino, uban sa new elected mayor si Mayor Stila Estanyo, ni board member Henry Estanyo, sa mga SB members, sa department heads and employees, sa PPC members, sa Suna 1 hangtod sa 8. Ug usab salamat sa